Sa atong video karon, makita na to ang usa ka nindot nga langob. Mo kini ang gitawag og Suliman Cave. Diri kini makita sa Barangay Colonsabak, Matanaw, Davao del Sur. Diri sa Barangay Colonsabak, doon na kita'y amigo diri. Mo ni siya nagdumala diri sa atoang adtuan nga langob og aduna pud siya manok nga ihalas. Asa man nakita nagbaklay-baklay ra dito sa kuan. Ngano may makaingon mo ihalas kay walay mga balay ditong lugar? Wala dyan. Biglas po kayo ni. Kusog mulupad. Pagkahuman na mong istorya, niadto din mi siyang giingon nga underground river. Pagabot na mo sa portahan sa langob, diri ko nibati ug kakulba. Mora ni lisod. Pagkahuman na magtabok sa katong pirmiro nga lisod nga porsyon, nakit-an din ako ang mga nagkadaiyang mga hugis sa mga bato. Wow. Bunto. Salom na dia. Kuliog. Basa atau silpo no? Masuga di na mabasa. Dere, pwede maligo dere. Kita maligo dere. Asa? Ha? Ano yung ginatawag na dito? Tama ka na. Kasi pangalan na? Lugto. Lugto? Oh. Yung ipon sa'yo. Pwede oh. Ano na? May nam eh. Oh. Nam doon eh. Ah. Dito ka tayo dito. Wala ko kasabot sa akong gibati diri sulod sa langob. Murabag na kay kauban nga gatan-aw sa imuha. Nga sila nakakita sa imuha, nga ikaw wala kakita sa ilaha.
Ganas kulog. Ah. Ganas sa kulog. Ulo sa baho. Ini mo taas ni siya, umalis talagtay. Asa? Stalagmite pataas, mga nagpatong sa ugos. Berdulang gitu ba? Kulba kayo nga ako ang gibati diri sulod sa langob. Kay basin mokalit ng ugbaha. Or basin na yung mga bitin nga dagko diri sa dapin sa tubig. Pag abot na mo sa unahan, dako kayo ang kalipay kay nakita namo ang gawsanan sa langob nga mo ang gisudlan. Dako kayo ang kalipay nga nakasulod ko sa ilang langob. Ug salamat kayo sa inyo ang pagtan-aw sa tuang video karon. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the